target. Okay, be ready. You know the art of pangawat na. Muna mong buhaton ha. Ang una, ablihan nimo ang U-box. Kuhaon nimo ang tanang sulod. Apila na lang po ang cellphone og yawi. Sige na. Di sad na maayo nga ako ra usa oy. Ug masakpan ko, ako rin mapriso. Dapat kitang duha, kay mo man nasabot. Aw sige. Kay kita man duwang kisabot. Sunda ko ang sayang buhaton ha. Ay, feel na ko ang mangawat din yung pitsuhan ko di. Ay ko kay Rolly makita. Sige na. So karon naata diri para si tulo ning problema about sa kawat ni Madam sa ngalan ni Berto. Si Marcela siya kap niya nireklamo kay si Bandert. So Madam Marcela, unsa man jud ka tinuod nga nakit-an man daw ka ni Madam Bandert nga nanglungkab ka sa U-box? Una sa tanan kap, may buntag nimo diha. May buntag konsihal. Di maya kung buntag nimo bandart. Ana mo guni kap. Sayop jud na iyang gisulti. Nagbaklay mi sa akong uyab. Padung may silage. Kay mag-check-in mi. Unya, asa ang lungkab ana? Asa ang kawat? Madam Bandert, unsa ka tinuod niyang gisulti? May buntag ya kap, may buntag sad kun si Albert. May dili may kabuntagon ako nimo, Marcela. Una sa tanan kap, kini si Marcela nakita kini nako nagapahapa atong motor kuyog sa iyang uyab. Munang ikaw Marcela ay patakag dinay kay nakita nako sa upat na kong mata. Hoy! Ay yung pag inana bandart. Ako kap, malinis ang aking konsensya. Sa tinuod lang kap, kani akong uyab. Ako ngayong buwi sa matarong nga pamaagi. Tinuod na ka. Unya pasangin lang ra ko nimog nang lungkab. Nakaebilensya. Naakaayo tan-awa ri kap. Tug yung bayuta ka. Unsa ning Kay alamira kay ka. Sus. Bila. Kay alamira. Watang tatak. Madam Marcela. Ano yung tanaw? Hala, ako jud di ay. Pero anyways kap, di man to siya matawag og kawat. Kay ang kawat naman sa mga private places. Nya usa pa public mga ito. Nya pagkuha nako wala ang tag-iya. Unsay di kawat? Nya imuha to mga butang. Dili bitaw. Pero dito siya kawat kay wala ang tag-iya. Dili am gato imong butang. Nganong imong gikuha? Dili bitaw konsihal. Pero dito siya kawat. Ikaw ha? Sobra na kay ka. Bijuhat ka. Sige, bijuhi ko. Oh, You are bijuhan not ka. allowed. Bijuhan Sansay ka. mo ha, Oh. mapriso ka. Masikat ka. Agoy! I-post mo sa Facebook, sa TikTok, sa tanang Wala social ko'y media. pakianak. Ikaw ha, Ha? bakbakin mo Oh, ha. bumanak Hoy, ka. sige, Bumanak ka. sige, Oh, unsa man? Pakyo ka. Unsay pakyo? Ipatakag-tabi ni mo Pakyo baka ka. ha. Hoy. Oh. Sige, asa ko ni mo i-upload? Wala ko'y paki. Nabitbit pa mo sa kong uyab sa Hoy, una. pass is pass. Ay. Wala ko'y paki ni mong uyab nga. Daot Ang age. mangilugay kay ka. Eh, bas, ikaw nang baba ni mo. Ayaw pa napat. Patagag-tabi. Wa kay karapatan man Unsay wala ka karapatan? Bijuan jud Sige, ka maayo. bijuhan. Wala ko'y paki. Bijuhan ka. Makita nyo rin ka ba? Hoy, ikaw nang baba Hoy, ni brikata ka. Oy, dili. Unsa man? Dili Sige, mangilugay tubag. ka. Tubag. Sige. Mangilugay ka. Ikaw ha? Patagag-tabi ni mong baba ha? Bagay na lang da. Bagay na lang da. Mapriso ka. You are not allowed ha? Video sa naman tong Hoy, mapriso ka. Kay dugay kay kanimata. So, what's up mga lo? So, mo ni ang nagpa-shout out. Shout out ko ni Cyrus Alisaka, Sinsin Acorda, Hani J, Balbado Cadilinya, ni Toles Lisaran, Imperial Alpuerto, Francis Gayman, Rafael Delbo, Alpha Rita, Out. ug ni Nilin. Shout out.
Shout out kay John Rebesen, Ding Ibanez, Donald Barote Medina, Jivan Pano, George Villo, Michelle Bayaracal, Renz Francis Lucido, Kristen Calumba, Cantelia, Ivan Marco, Kinoy Ivy, John Kyle Escorial Dinglasa, Francine Jade Dinglasa, Piras James, Elwin Dinglasa. Shout out. Shout out niyo do. Shout out ko ni sa akong mga classmates, Asis, Janjan, Shane, Charles, Jirik, Jerd, o Borto. Shout out sa Dumanog Spur Fishing, shout out o pala ko support. Shout out kay Boyzone Baino, Team Jayron, Jos Lapinid, Compassion Generals, Alparita, o Gisame Ala Saas, shout out o Angel Warganabi, Nicole Princess Asintista, Lorimar Menyosa, Isabela Dion, Georgia San Unida, Marjorie Omboy, Jemil Tanduyan, Kim Bayawa Nasaire, o Kim Dikdikan, Agnes Dinopol, Analo, shout out. Shout out kay sa Ans Itiri sa Tangil, namligya og lamian nga pagkaon. Shout out. Shout out. Juralin Lumawag, Jirin Mingay, Iramaris Isuler. Shout out. Shout out. Shout out ko ni Rosemary Alberto ug ni John Kyle Escorial ug ni Fulderin Bayer. Shout out ni Divine ni Rosa Sintilas, Donald Barote Mindina, Out. Laarni Altobar, shout out mo pre. Jimame A. Menyoza, Oh, shout out. Prince MJ Cinco, Out. August J. Espanyol ug Bamen, shout out. Shout out ko ni Ana Rachel Berlon Martin. Shout out eh. Shout out ni Ana Jane Minyuza. Shout out. Shout out ni Geraldine Umirez, G. Palacio, Jing Riconalia, Jeric Daladita, shout out. Og ni Lailani Susas, Out. Marinel Altobar, Jumel, Anime Baino, og Shout out. Ashley Nicole, Kim Ano ang galing niya? Shout out ni Mary Jane Sartaguda, Team Paul Marjorie Sartaguda, Team Paul, Crisnel May, Anticristo Sartaguda, Manuel, Reiko Cabales, Tiffany Jane, Blasco Pakira. Shout out. shout out ni Donkey dia. Shout out ni Odilon Clavano. Mura. Shout out. Shout out. So, maro to mga do. So, maora to. So, ang magpa-shoutout sa sunod video, comment lang mo sa ubos. Then, thank you and God bless! Tú, nadie como tú.